Ay, naawa na si Miggy. Daw. Amin, amin. Uy, naapagin si Kuko. Di. Okay, Amen. ay. Subukan isda. Ha? Isumba isda. Lami kayo. Agoy, lamig ay kayo. Amin. Amin. Busog ka na sa baka pikit sinter. Dahil, nabasal na nila? Naara na sulod daghan. Ay, Kasi balita din eh. Ngati, pangaunti. Nauna Wala yung pagkilakalakan. Pagka-perfect ba kayo sa inyo? 30 ka di ka, Uy. siguro na ulay. Ha? 30 ka di ka. Uy. Naisod ano di luto. Ngano ba may luto? Bugas. Nakuan? Han. Nasyurok man. Ngano ba makananalin? Supo do polay man ka. Amo sugdan siya kasi yung Wala kanon di ay? Amo sa kadlungan. Adlungan sa kote. Na, ayaw na lang. Kumana sa sundan. Na, sudan. Sabaw na lang. Ay, sabaw na nga. Ako magkamot-kamot mo na. Ngano man na? Napay lang kan sudan. Dagan lagi inyo sudan rin. Birthday ni Nestor karon. Ay, happy birthday di ay ni Sir. Ikapila. Kasi ito 21. 20. City. Kok na lang inamatsi. Sabay ti City. Ayaw. Uy, sosyalan. Ayaw nga. Di ko, pagid mo. Nag-burn out lagi eh. Yeah. Happy ta sa kumalubat. Yan mo. I-upload din ako daan. Di ba sug maabtan kung pagkalubat dan. Sao na lang bayat. Hawa! Upload na videos. Amre kagikan pa. Ang katulong ng tangali. Dito mo gikan? Wala si utik din eh. Hindi man ganihan na nangulit naman tayo. Ha? Hadlok nga. Hadlong na bakit? Nga. Unsa ma? Unsa ma? Kaon ba ito bulog ginigay na yan? Daan pa siya. Unsa ma? Nganong naguli si utik? Ha? Ay pagkuan liha. Unsa? Nganong naguli si utik? Na yung lakaw. Kadlok sa? Ay kadlok sa? Si kadlokan? Sa? Baser! Naraway nag-iyon sa imuha. Nga. Pataka ra kuno kag Tagalog. Oh. Unsa man na? Basin sila, di sila kabalog Tagalog. Ha? Oh. 5 katuig ko sa Manila, hapit ko nag 5 katuig, di ko kabalog Tagalog. Sure na. Kung Tagalog akong matubang, Tagalog ah. Naparatong dito meron ka ng Surigao, pero meron pa ito naman ipapanin mo sa Surigao. Nga. Kung na ay, kuhaan ka ng, nasi tao dito nga. Di kong Tagalog, isa naabigin akong Tagalog. Bas di ko ba Tagalog, binasuya magani ko, Wala na ako. Meeting po yung senior. Nabuang de ko no. Kaya. Bright kini si Madam. Nagkaligo, bitaka. Uy, nagunsaman mo diha. Gananay. Nagunsaman mo diha. Panaka mo dinhi, panaka mo dinhi di. Ay dili mo ag panaka. Ilit ka ayo diha. Dili mo ag panaka. La. Saka mo dinhi saka. Di man manang baga. Abeng. Kisay na kanaog. Si Miggy. Kisay na kanaog. Si Miggy. Ikaw na kanaog ka wala. Wala. Si Miggy na ka na. Kisay na kanaog. Si Dodot. Abeng. Dodot. Dili. Ali dani di. Kisay na kanaog. Si Papa Jerry. Kinsay na kanaog. Si Papa Jerry. Ay di atot ha? Pangutan akong kinsay nahulog sa lamisa. Kisay na ulo sa isa. 7. Si Dodot. Maayong udto sa inyong tanan na si Daniela Dani, si Piolo na Apo Dani. Naana si Mario diri sa bukid, kauban na nako siya. Nya nagluto siya karon sa sinugba para sudan mo sa paniudto. Di ara si Mario, naghuka si Mario nga nagsigarilyo. Agoy ginoo ko ang sinugba di yabuhan sa tubig.
Na si Mario nagkukasukas di paningot. Ali sa Dani. Inahay. Hi. Inahay. O si Mario, naana si Mario diri sa bukid. Ang sinugba ni Mario napagod na. Wa na ni. Kuana na ni Dani kay pagod ni samot Dani Mario. Diyos ko Mario. Ayuha ka ni sinugba Mario kay mapagod ni hala. Tay sa padi Ginoo ko Mario. Namusta naman ni Mario. Atong sangguton sa ni Mario kay nawa na Mario, nagdilaan na Mario ho. Kuha na sa ni Abi. Nawa na, tubig sa inyong mata. Kuha na si Mario, nagyaw-yaw na si Mario sa tunong Mario. Ayuhan na. Luto na ba din na? Agoy, Ginoo ko dahil. Na, wa na. So, dalhan na Dani Mario sa atong waiting shed. Hilaw pa? Agoy, Ginoo ko niya. Hilaw pa niya. Gihawas na. Dani na. Agkaroon na siya kay... Isibog ito gamay. Nila ko ako sa tindor nila ko. Ayuhan na Mario. Ginoo ko Mario. O, ready na para mga una mo. Daniela o Piolo. Ay, Ginoo ko. O, simot-simot lang sa ha. Simot-simot lang. O, simot-simot lang sa... Di na para sa inyo. Para na kang Mario. Laman, ito na gayon ta mga people. Kay imal ang ulam ni Mario karon nga giluto. Hukas-hukas kanunay gini si Mario ay Ginoo ko. Nagunsa na ang panhot Dani. Ayo ha Mario, yung gutaran Mario, nagdala ka sa gutaran Ginoo ko. Bimpir ako na ni ma. Ay hilaw pa man na agoy Ginoo ko tan-awa lagi. Kung imo na siyang gigutad-gutad, i-slice og agoy Ginoo ko Mario. Ano unsaon man na hilaw pa man na. Di ba pino to kay ako yung tuyo kay. Agoy nagdugo pa man na Mario. Ang kaning isa tan-awa. Kulog ko rito. Laon tag dumugo pa siya. Ini isa may ano. Ya, kita kay dali. Agoy, wa gyapon na. Hilaw gyapon. Nay eh. Hilaw lagi na Ay pagtuman Mario kay mga ulcer tarana. Ma. Tuwa ba dito? Agoy gisugba og balik ni Mario kay hilaw pa. Ginoo ko Mario, ayuhan na Mario. Sige. Ya, taklak. Naay tato sa likod si Mario, tan-awa. Ano yang tato? Ginoo ko pagkawalan ko tawagon siya Mario. Eh, nga mo tawag Mario. Tala. Unsa? Naada ni ang mga alaga namo nga si Daniela Mondragon. Unsa man na agoy Ginoo ko ba man gi. Ayuhan na diha. Agoy wa na. Ba man na kuan niya is tubig. Grabe ka init kaayo guys. Si Mario giinitan ni si Mario kay nagsali kasukas. Agoy Ginoo ko Mario na unsa naman Mario nagkalatkat ang kalayo sa balongbong Mario. Yung unsa naman ni mo na ang kuan ay agamiton para ba na Di mo ang sabitaw. Unsa naman nga pagka sugbaha? Ginoo ko na unsa naman na Ginoo ko wa na pagod uling na kaayo Mario. Nawa na tayo kaunon Dani. Unsa na ni? Kuan na ni di? Una. Ito na nang kuan. Kung sa kuan. Agoy Ginoo ko na nagdilaab. Tapi binugok. Buang ko putol. Cuma, kan na total na. Kita ang bagaw. Bagal lang sa 20 kilos butang ya. Tapak. Sige, lingkurin ang baga. Lebanon do surga. Ugas dengan ibu. Nagukad na si Mario kay maniud to nami. Lami kay migsudan karon kay sinugbang baboy. Pangaon namin ni Mario. Sige na Mario, lingkod na Dani Mario. Ay pakulik sa ano. Makapaniud to na ta. Sige na, pag-pray na Mario.
Humana? Oo, humana ko no. So, habhab na ta sa atong paniud to. Pagsani na sa dito, Mario. Igang kay kumahalik. Kita ko laso. Igang ko nina. Agoy igang si Mario. So, mga na ta guys, tanan. Atong tilawan ang sinugba ni Mario kung unsa kalami. Ano? Bring house siya ang among sugba karon. Mo ni ang gihatag ni Auntie Inday nga bring house dito sa Buski. Sabon ng plato mo. Thank you so much. Maayong adlaw sa inyong tanan. Nakaluto na si Mario sa pamahaw. Mga unata, na ay piniritong isda, na ay ang gisabaw nga gibutangan sa tanlad. Nya mga unata, kay gigutom na si Mario. Ang magpre si Mario. Pagpre na Mario. Humanagpre si Mario, nagkibot-kibot yang baba. Hala mga unata, kailan may kitag sudan na ay sabaw, niya na ay piniritong isda. Gibutangan na sa ninya sa sauce, iyang gipugaan sa limonsito. Hala mga unata, kay imal ang sudan ni Mario nga giluto. So ato sa nang itindog ng atong cellphone, kay para makita ang atong beautiful face. Ay, Mario. Kiss ko ni Mario, din. Nanimaho mag-antod si Mario, guys. May tubig. Undang ng tubig ko no. Sa buwan. Unsa man ang anong ingani man yung color. Wala mga unta, guys. Tanan. Pili mo niya ako. Sabaw. Mama. Pamahaw. Aman kang kuan dagang kanha. Sabaw daw kuan. Sudan. Kau ni ding. Ako kan iyan. Kana sabaw mo ka. Ito bahog sa kuan. Iro karon. Ay, Sa sabaw lay. gibilin gito na ako kagabi eh. Ha. Giprito niya una, sabawan dahil niya. Ay. Pangaon. Unsa nang isda? Kutob. Kutob nga isda. Lami ni siya kay kuam. Nang unuron. Dili siya bukugon. Nya. Na ay paa sa manok ko. Tanlad. Mga unta ninyong tanan.